Mga kapuso, paigtingin pa ng Mandaue City Government ang kanilang contact tracing strategy. Bahagi pa rito ng COVID-19 response sa syudad. Kaya ngayon, nagre-recruit sila ng mga additional contact tracers. Si Nico Cirino ng GMA Regional TV Balitang Bisdak nakatutok. Napahigayon karong si Manaha ang pagbansay-bansay kabahin sa gihingusgan nga contact tracing strategy. Mismo si retired CIDG Chief ug Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang mipaambit sa strategy sa ilang lugar nga gihulagway nga epektibo sa gubat batok sa COVID-19. Ang taga-dakbayan sa Mandaue interesado sab nga makakat-on sa maong pamaagi. Ang konseho miauhag sa ilang mga tawo magpakisayod niini. Kung efficient pang atong contact tracing, dali unta kay maka-action, kini makuha din nato itong na positive na palayo unta nato sa community or di ba masupyan nga ipa-isolate para di na siya kapanakot sa silingan. Ang City Hall nangita karon og dugang nga mga contact tracers nga ilang ipuno. Taliwa kini sa nagadaghan nga kaso sa COVID-19 sa Mandaue. Gidaig sa kagamhanang lokal ang mga trabaho sa mga contact tracers sama sa mga BHERTS personnel. Apan daghan sila og giatiman sama sa pag-abag sa lockdown sa usa ka lugar, pag-monitor sa ilang mga pasyente ug uban pa. Gipaambit ni Ruiz ang iyang kasinatian nga duna siya ay nakakontak nga nagpositibo apan dugay siya nasayod kabahin niini. Na-expose na ko og sa positive. So ingon ana 11 days so many things has been done. Nagkasuroy-suroy ko. Ingon ana so ana gyud og na positive pa mangani ko kung natakdan mangani ko nakatakot sa kugdagan. So nindot kaayo nga mas strengthen nato ang atong contact tracers dinhi sa Dakbayan. Samtang kagahapon napun-an og laing 33 ka mga kaso sa COVID-19 sa Mandaue. Misaka na ngadto sa 1,169 ang total confirmed cases. Dula na sa 400 ang nangaayo. Uban ni June Solon, Nico Cirino, Balitang Bisdak.